Nanawa, ingon siya. Nanawa, ginahimo ta ang pagpahalipay kanila nga mga nagpakaantos. Nakadungog ka mo mahitungod sa pagkamay ng tuso ni Job. Ingon si Pablo, nakakita ba ka mo, nasayod ba ka mo? Tungod sa pagkamay ng tuso ni Job, kung nakita ninyo ang katuyuan ngadto sa Ginoo. Ang katuyuan kaniadto sa Ginoo kung sa gayon kapag ka mapuanguro, pagka maluluyon sa Ginoo. Yara. Ihatag na example ang mga propeta, ihatag na example si Job sa atuang panahon karon. Si Job atuang nakita ng iyang mga anak, usa ka mahadlokon si Job, usa ka alagad si Ginoo si Job sa Dios. Pero ang iyang mga anak tuo dili. Mismo nag-inom dito sa sulod sa ilahang kani ang panimalay. Niabot ang kini ang di basta-basta ang kahitya, ikaon sa kalayo ang tungod sa kidlat no na mga unpredictable nga mga panghitabo kaniadtong panahon na gitistigan sa Ginoo. Kung unsa kalig-on ang pagtuo ni Job. No, mo di ato ang hatagan ug dako kayong pagpamalandong sa tuwang kinabuhi. No? Muatras ng bata tungod kay wa siya kaadto. Mawadaan bata kalikon sa atong pagsalik tungod lang kay wa niya mabuhat ang iyang mga isaad dili na mao. Mubati bata pangluot tungod lang kay kani ang kining wa matuman no dili mo nana. Sa ingunali nga sitwasyon sa ato ang pagpangalagad, ipakitang example si Job sa ato. Si Job, pinakanak niya ang namatay, ang iyang mga kaptangan, ang iyang mga kahayupan, o last nga gihimo sa yawa kang Job, naghatag siya og mga balatian nga di basta-basta. Si Job, tungod sa iyang kabahong, tungod sa kabaho sa iyang lawas, wa nagyoy ni adto pa niya. Ultimo ang ulod nga naa sa iyang lawas nga nagkaulog mahulog sa gisulti ni Job. Ay dire ka man nabuhi, iyang gikuha sa yuta, iyang gibalik sa iyang lawas. Tanawa unsa siya kalig-on, tanawa nato unsa siya ka kini ang sincero, unsa siya ka kini ang excited sa paabot sa Ginoo. Awa. Gihimong example si Job sa ato ang panahon karon ngano man tungod kay nakita sa Ginoo kung unsa ang plastada ni ining kalibutan. Ingon ang Ginoo, nakita ako sa Satanas. Ingon og kilat nahulog gikan sa langit. Therefore, sa gisulti na sa Ginoo niya sa tuwa, nasayo ng Ginoo nga ang yawa daghan yung himo pamaagi para lang matintaw kasi mo pagalakat. Nasayo ng Dios unsay kapasidad sa yawa sa paghimong mga dili maayo diha sa itong kinabuhi nga pagpangalagad diha sa Ginoo. Iyahanang hatagan o kini ang negatibong pangunahuna ang usa ka igsuon para lang malain siyang isa ka igsuon. Iyahanang hatagan o kini ang di basta-basta nga mga paglibog para lang dili makapadayon diha sa pag-alagad sa Ginoo ingunana ka gamhanan ang yawa ingunana siya ka kini ang mursigido nga dili makapadayon ang tao sa pag-alagad niya sa Ginoo. Kung gamhanan man ang yawa, mas ginakagamhanan ang Ginoo sa tuang kinabuhi. Ano naman? No? Nakita na nato sa kadalanan. Ang Dios wagid mo reklamo nato. No? Ang tao ni mga taknaan, ni mga kapanahonan, adlong Domingo ambot kahapon, naabay ni abot sa ilang una-una nga pagsimba pagdaig diha sa Ginoo. Nabatay na dungog nga reklamo sa Ginoo? Wala. Adlaw-adlaw naghatag na siya gininhawa, adlaw-adlaw naghatag siya kusog, adlaw-adlaw naghatag siya og kini ang kahayag sa ato ang mga mata. Pero wa
nakadungog ka ang Dios mareklamo tungod lang kay wa ka mo simba, tungod lang kay wa ka mo alaga. Gipasagdan, gipagustuhan ta sa Ginoo. Pero usay sulti niya sa proverbio. Ako basahon. Atong basahon ang sulti sa Ginoo diri sa proverbio. No, ingon na ni ang sulti sa Ginoo. No? Matud pa niya dinhi. Proverbio. Ingon na ni ang sulti sa Ginoo diha sa matag usa nato kinabuhi, ang kinahanglan natong masayran diha sa Ginoo. O ingon na ni ang sulti sa Dios. Ara. Ingon ang Dios. Proverbio 26. Tanawa ha. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkalaot. Ara. Gihatagan kag freedom sa pagpili bisan unsa ang atong pilion. Gihatagan kag mga oras panahon para sa ato mga kaugalingon. Bisan asa gusto kang wato, bisan asa pwede na itong himuon. Yes, pwede na itong himuon nga naman. Kita ang nagdala. Pero diri sa gisulti sa Ginoo, apan ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkalaot. Ako magatamay sa diha nga maabot ang inyong kahadlok. Sa diha nga maabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo o maabot ang inyong pagkalaot sama sa usa ka lipulos. Di kata makapanga katawa ko kini ang tabang. Tanawa nato ang atong kaugalingon, tanawa nato ang gihatag nga komparison. Gipasagdan sa Dios ang tao, gihatagan niya freedom bisan unsa himuon sa tao pwede niya himuon. Pero naghatag po siya og pagpahimangno. Di ini panghadlok. Tinuod ni ipahibalo si Ginoo, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkalaot. Wala tayong time diha sa Ginoo, ang tao wala time diha sa Dios, wala time sa pagsimba ang tao diha sa Ginoo. What if ang Dios wala time sa tuwa? What if ang Dios di na muhatag og pagtagad sa tuwa? What if ang Dios dili na taniya hatagan og pagtagad, di na hatagan og dili sa Ginoo unsa kay mahitabo sa tuwa? Makasulod ka ata sa kingharian, makasulod ka ata sa iyang kapahulayan, dili. Nga naman, niining kapanahonan karon matud pa sa Ginoo. O ingon ang Roman 12:1. No, matud pa sa Dios. Naghangyo si Apostol Pablo sa tanan. Ingon si Apostol Pablo. Ingon si Apostol Pablo. Busa hangyon ko kamo. Nihangyo si Apostol Pablo sa mga taga-Roma hangtod niini kapanahunan karon. Hangyoon ko kamo tungod sa mga kaluoy sa Dios. Tungod sa kaluoy sa Dios nga walay katapusan, tungod sa mga kaluoy sa Dios. Naghangyo si Apostol Pablo nga isubmit ang matag sa nato kakaugalingon diha sa Ginoo. Ingon siya, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga mga buhi, balaan o hinampunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ang atuang pagsubmit, ang atuang pagigduyog, ang atuang pag-cooperate sa bulhaton sa Ginoo mo o gikinahanglan sa Ginoo. Especially sa adlaw nga ikaw ako kitang tanan kinahanglan nga musimba mo alaga diha sa Ginoo. Di basta-basta giingnan sa Dios ang atuang mga kaigsuonan matud pa niya pagpaabot na mahinamon sa mahinamon sa pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Naibalo kita nga ang tibuok kabuhatan na nagduyok sa pag-agul, sa pagbati hangtod karon ug dili lamang ang kabuhatan nga kundi kita gayon usab ka mga na nagpakabaton sa unang mga bunga sa espiritu. Nagagulo man ang tibuok kalibutan, naka-experience man og mga di basta-bastang trahedya, kalamidad nga ilahang na natagamtaman, how much more nga ikaw ako kitang tanan na nagpakadawat sa bunga sa Espiritu Santo.
Kinahanglan natong i-review ang atuang mga kining gitawag nato matagusan nato kaugalingon. Inak ba ang atuang pagtuo eksakto na ba? Husto na ba o tama na ba? Basin pa na ay kulang. Every now and then ang atuang unahon na kasing-kasing kinahanglan natong i-refer sa Ginoo. Dili i-refer kayo kung dili ato ang i-refer diha sa Ginoo. No? Ato yung ipabot sa Ginoo. Nga naman matut pa niya din. Kamo wala malang pagkadawa sa espiritu sa pagkaulipon aron kamo mga hadlok nga usap. Rebuke ni nga pagkasulti, ipasabas ni. Wala kamo makadawat, wala kita makadawat sa espiritu sa pagkaulipon. Pero nganong nagpabilit maghihapon sa kabalauran ni Moises. Nganong nagpabilit gihapon sa paggunit sa balaod niyatong unang panahon. Wala na ta nabilong sa balaod ni Moises. We are now in the tinigitawag na to grace. Grasya. Naanata sa panahon nga ang grasya sa Ginoo likuyanap na sa tibuok kalibutan. Dili nakabilong sa balaod ni Moises. Balaod dili nakabilong sa balaod ni Kristo. Therefore, ingon si Kristo. Nyara. Apan ko na si Kristo sa sunod ninyo. Bisan patay kamong mga lawas tungod sa sala. Ang inyong mga espiritu po tungod sa pagkamataron. Tanawa unsay kalahian. Ikaw nga na kang Kristo, ikaw mabugit ang tanan nga na kang Kristo. O si Kristo na sa sunod nato, bisan ang atong lawas, mamatay. Apa ang atong espiritu mabuhi tungod sa pagkamatarong nga gipahibalo sa Ginoo diha sa matagusan nato. Hinaagi sa pulong sa Ginoo. Matod pa niya, kung nagapuyo sa sunod ninyo ang espiritu sa nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, siya nga nagabanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, magahatag usab o kinabuhian ha sa inyong may kamatayong mga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo. Tanawa unsa kakapalangga si Ginoo. Tanawa unsa dako kayong bili sa tubangan si Ginoo. Ingonani kadako kayo nga balyo kay ka si Ginoo, balwabol kay ka si Ginoo. Gihatagan kayo kag pagtagad. Gihatagan kayo tao kini ang bili sa Ginoo. Nabisag na sayod siya nga atong lawas mamatay. Ihatagan tag tsansa nga mabuhi ang atong espiritu. Pinaagi sa unsa, pinaagi sa pagkamatarong sa ato ang Ginoo Kristo. Kano saan nahitabo? Nahitabo ni sa diha nga ikaw ako kitang tanan naminaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Amen. Itong basahon, ingon ang Dios din no, kanunay nato ni mabasa, memorize kayo ni sa mga choir. Namadot pa sa pulong sa Ginoo ni sa Episo. No, atong lantawon. Ato ang hatagan ug dako kayong pagtagad madot pa sa Ginoo. No, ingon siya dinhi. Episo 1:13. Yano. Pinaagi kaniya kamuusap sa pagkadungog ninyo sa maton nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Sa diha nga imuhang nasabtan, sa diha nga imuhang napaminawan, ang maayong balita mahitungod sa matuod nga pulong, sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Sa dihang inyong nadunggan ang mensahe nga nagluwas diha sa matagos sa tuwa, ingon ang pulong sa Ginoo. O sa nanagpanoon ang kamo kaniya, gitimrihan kamo nga ang gitimri mo ang isaat nga Espiritu Santo.
Silyo sa Espiritu Santo, ilahanan, timaan, nga ikaw ako kitang tanan, mga anak sa Diyos. Iyahatang kini ang na ang ato ang kaugalingon na kasilyo di sa iyaha.